Dali na day. Ha? Oh, muban ko na sa Daris. Hi guys, magpupunta niyo ng kanan. Nagkaroon sa generica kaya mangipatis ang kuha ni mama sugar. Kung sanay na itabos yung sugar nga wala ba ginom nga tambal. Tanaw na to guys. Ang sa result kasi dyan sugar karon. Narami Daris on generica. Ba na mga kasawa sa iyang igsuon si Auntie Marik. Kamu kita gano 143. Tas gamay. 143. Imo sugar? Oo. 143 ang sugar. 143. Imo sus gamay 155 man tadas ni Agi. Ante ko no. Imo sus na gani na 155 tadas ni Agi. Sakit. Nakerat man. Yung sagod. Ubus kayo. Hangay po ka, 73. Ubus na. Sugar eh? Ang sa last mo kaon? Alas 8. Hindi naman po. Ubus lang yun. Laboratory lang, balik ma'am. Pili. Ay nalaga. So, kuhan siya mama, mag-fasting mo 6 to 8 hours hapon. Sa pagpalab. Sa laboratory. Pareho gyud ko nimo. Naroon na yung forma, paki-fill up na lang ma'am. Ha? Ako. Humana bayad daw. Naku ah. Wala ako ra may bayad. Mama. Magpaunsa man ka di ay? Kuan siya gagi ako. Nagpasting ka? Oh. Amo ka pilay dugo na to. Dugo ay sugar na. Sugar. Pila ni? Grab lang ko pala yung sugar. Hindi ko sabutan. 124 over 86. Siguro na. 120 over 80 siguro na. Bakit 120 over 80? Ito ni? Okay, lain man tong kuan bito katubitag ana-ana ganyan Katong manual. Namoy balik dyan din yung BP ma'am no? Naara ma'am, pero nautdan pa sa pagkakaroon. Inanay nyo ang gusto nga BP. 89. Pila ni siya ma'am? Akong kuan? Sugar? Pila ni siya? 120 over 120 over 80. Normal ra. 80? Pila ito? Kuya, pabipi ka? Ngay ko saan ni ma'am? Pagdala lang form daan. Batang tuloy-tuloy. Ako po na ko sa ma'am. Thank you kay ma'am. Dararo mo, ipotang niya. Magkuha na siya, magsugod alas 5 sa buntag sa'yo. Sa'yo rin kayo ma'am. Alas 5. Kaya naman kuyuban ma'am, hindi ka agwan taog lugay mo kaon. Okay, magpasting manan. Magpasting man. Basting siya. Pabipi nga ko. 143. Over 71. Taas gihapon. Pilaya? 143 over 71. Sige na. Taas gihapon ni mong dugo. Taas gihapon. Thank you. Salamat. Thank you kayo. Salamat. Salamat kay Gamam. Bakay mo ba? Bakuli ka mga tao. Yung bebe. 143 over 71. 143 over 71. Taas gihapon. Taas man ang imong kuan, imong ba nang ubos imong kuan 71?
ang ubos. Sa edad man god, dili mo magbase sa ang edad nimo na 74, di na gid ka makaingon na imong dugo, imong sugar na sa level. Nagig ka sa taas na kay imong edad. Ang research na sa inyo pang Ang pasahod. akong kunsa. May Edad na kasante mo, kay way pwede pa sugar. na sa mga level ka, pero pag edad na kayo na 74, ang imong dugo na taas na Isang ginom man te. madili gid ingon na Kana pareha bitong pa gid sa paliya normal. ay paliya sa na okra. Ang Okra? Oh. Oh, ukra. Isa mampod ng ukra. Sugar 73 lang. Kanang okra huluman. Oh, huluman. Usa ka gabi ni ikaw ba inon? Pero di Tinod, mas bitaw maayo na. Mas kuyaw ang sugar ubos kaysa taas. At bago gabi ba? Kay mas Oo, ubos nakatulak ra, kante. ang ubos ang sugar kaysa taas. Ang taas may pantaas kay murag malipong-lipong ka ng kuan ubos kay makakulaps kuno. Amo ba? Ito Ay giingon sa doktor. Magasukal na po kanti. Ang gikuan gabi mas sukal kaon lang ginagmay lang wala big. Bisag makuan po ba? Okay, masabay sila. Wala mi, wala mi. Ang taon ng kamay kay ubos na kayo. Ang normal 100. Kumusta po kayo imong kuan sugar? 106 mo dato din. Ikaw te. 105. Ah, normal ra. Kolesterol na ako kay 238. Ah, taas ko kolesterol. Nakauli na mi guys. Jack sugar ni mama, kaloy sa ginon, uso sa kamay. Babad na kagupra mami, ng kagupra. Tanaw sa anti oh. Upra na isang ibabad. Parang mosmos pa din. Dudong ikaw kay tubig ni wala itlog diha wala. Wala ka tuan. Itlog. Baon man ko. O baka ko kutunga ko na kuya. Gawan? Go? Ayuan. Gawan do kay. Kuan mana mo paligo? Man ka kay nagkuan man ka. Ibalik po. Dala ka tubig na ko diha. Oy, nandiyan mo na mga. Ayaman mo diya. Sa mga bluetooth kinahan. Ay payong. Bundak makuwan. Nakauli na gagid mi guys, may pagbundak sa uwan. Ug nito pala maginas mama si ginom dagkong ukra nga binabay, minusos nang tayo dyan sugar kay katong nga si ante oh. Diyang sugar nga 126, sige siya ginom mo pa ng Sobrahan po. ukra na sobrahan na noon na 73 na lang. Epektibo mo ko ng ukra. Mapunay kasagaran ng matanang sa YouTube. Baka mananawa siya kung mga about po sa diabetes. Kasagaran niya nga dato ukra ibabado ka ng tubig. Nung dato gusto na mong ikuha ni mama. Si mama mo man ayaw. Di man siya kay kuhan ko no. Load ko no kay balaway-laway. Wala man kakaroon. Umiinom na ba na siya? Yung sususos ni Jang Sugar, 143 na laman, 155 man to das ni Agi. Dahil jahang dugo, 143 over 71. Dawa na naman food may nagpa-kuan guys. Ako sunod na ako mag-fasting. Kaya magpa-taste ko ka na yung sugar o kamusta na. Madyo na laman yung sususos sa gilang sugar pero wala medyo dog mas musos ka dyan. Kaya taas magyapon ng 143. Ning ususupuan. Ito. 155 bang to. Naguwan guys. Sige yan di ayaw mo na lang itong hapit sa eskwelahan ganina. Nagdungan rami. Alas 7 miningat to. Kay 8 hours man nagpasting ni mama. Hindi yan naman na lamang gihapit. Minguwa na pod. Hindi agang gigawas dito nga kuan. Mga tanim mawanan sila. Hi guys, sama namig pamahaw. Sa pakaon ko dari ni browning ni Godi ni pangit. Hanggang gipakaon, among rapong pagkaon. Kuan ginisang pitsay, parisan o kanang buwad. Mayamang sudan. Na mo pagkaon nila. Asa nga pakanon guys, kana nagisuwagit na. Basa.
kahit pagkaon ni brownie ug ni Godi. Nagmay ra jud. Kaya masubrahan mo na sila magturog-turog. Sabaw. Kaya sa sulod gud kanon man po nilag apil gud ang pagkaon ni kuan. Pangit. Hindi na sila pwede sa darig ang pagkaon kaya kasi mga unsa mamili sa pagkaon ni pangit. Di niya sila matunawan. Pagbuhat lagi kay mahagbang mo. Pagbuhat. Kaya mo ingon? Oh. Nadoble na siya. Kanang gipatungan bago na po ng tubo, nilapad na dapat ni baga ni kana na pong pikas. Ay, ginawa na ko ang pero dagang gihapon mo kundak pa ni. Ako crack. Anya to kaon ako to makaon na. Ayaw sa armadungan natong usa ra kabuk pa na. Kunyara pa dako asa bago pa. Dioy. Sudadlaw. Ang dali mo kay nanay taligsik, mabtan mo kuwan. Pagay mahurot. Inato ra kadaghanan hindi sila maludya. Dali na kay nanay taligsik, mabtan mo ron nanarba oh. Kay masudot ta si Jungbay. Pagdali gode kay mailugan na po kang brownie ron. Kari mahinay mo kawan. Dali, pagdali kay patabok na. Sugong ka nang usay. Dali. Ay padungani kay aron pareha sila gikaon. Gamay naman nabili. Malibang naman na siya. Nakulibang na ka. Kulibang na dito. Kulibang na dito kay musulod na takin niniwan. Aron tidi mo tunog sa basa. Dito tulibangan to sa kalibangan dito doon sa Ayo lagi dia brownie. Ya, libang na. Musulod na takin na taligsik. Kani may dugay mo magkaon mo nang mailugan ni layo kay kalibangan tanawa. Brownie. Ay togo kay malibang na. Ito pagkalado. Malibang nga oh. Manay ko na pagkudi na ka. Ano ka? Ano ka? Libang na kay ano ni pasidlo ni brownie. Kayo nun sa sila tubig. Dali na. Kunyara na isod. Time na sa. Dali. Kunyara na isod kay mukhaot sa pagkaon ni pangit. Sobrahan na po. Inom lagi tubig. Ngayon nga di man manginom og tubig. At mo na siya maginuman dito sa kanao. Tanawa ng imna ni pangit. Pero may lang gamay lang kuhan. Maginam lang dyan dapat nagluman nila kaon. Inom lang sila tubig. May mo ng pugson. Brownie! Ikaw na. Ano na eh? Dili na inom ng tubig. Ngita naman nagkanono na po. Suho na mo na. Suho na mo sa bay. Ipahurot siya nakapangit. Loy naman si Bangin. Sakripisyo pero may si Bangit. Pero may dali-dali. Ano ba siya magkaon? Hala. Mingkoy. Ay, naku, Mingkoy. Mingkoy, ha?
Lapok. Lapok. Hindi ka makalaag ha. Kung ka. Sa liputan, ngitan pa kaguyab. Ay, lakaw. Sila kang pangita guyab. Lapok. Sig nakaburos na ka ha. Ay, lakaw kay lapok. Among iring na bigaon no. Sige lag pangulag oh. Among mingkoy. Sulod ka. Sulod. Hala, labi niya. Dito pikas niya agi be. Ay, naku, mingkoy. Awa. Pag dili da pangit kay isoy dari mo ang mga manghod. Kinanay taliksik. Dito kay pagkaon. Dali-dali yun na styro. Loy naman. Sakripisyo ba sa bakit damay? Mana? Di na ka? Kaya na diyang sobra, pati mo na nahan nila ni Budid ni Brownie mo dyan. Sunod na mo, pinanayuan. Dili na ipatong kay pakaw na niya. Punong taga ng injo ang kalaki. Wait na. So, Budid dali. Ako nang limpyano niya kay nanay mga ipot na po diya oh. Magbason ko na ako magkurog-kurog sila karon ng kanon. Panginom mo diyang tubig, ayaw mo nang inom dari. Kaon mo nitong giapasan, tubig, di mo manginom. Magkakibni gani mo na. Wala ba tayo pa doktor rin, Jo? Manginom mo tubig. Sus, panginom na mo tubig ba? Ano mo manginom ng tubig? Hindi sila hilig mo inom ng tubig. Di ana maginom nan diya oh. Ana maginom nan diya sa kanang butangan na ako pangit. Usahay magani makuan, mahulog sila kay laom baya na mahulog ang tiil. So, sa gato ang panahon guys, ang isa na ni biro kabiyahe. Biyahe koron di na ni maulan ay. Bakit sila magkita sa isang kras? Biyahe ko do. Isang kras. Ang crush. Muta na. Hilig ko kung nang kita isang kras mo. Muta na diya. Ang sundak oh. Diyan ka rin mga mangusot niya ay. Ito na ang nagkakras. Pag si mama kay naglain nagkabuhi ni mama. Nag-ukat ito siya dari siyang dyan. Kabuhi ko no siya. Ngayon exam kumati. Nagsukar ba? Sukar. Yan ako pagkaan guys. Relax na si bossing. Kaya biyahe. Ay si mama na dito to ah. Kay naglain na gidzahang kamati. May kabuhi. Agbuwak na nang itungtong na sa nang naibang na ang gigawas. Karong mauwanan. Tas mikloy o nagpatangad-tangad siyang lula. Naglaing pamati siyang lula. Nagsuka. Naglain ko na diyang kuto-kuto. Nagkuha na siya nagkakot sa iyang hawak. Naman na diyang perming batiin. Kabuhiin. Maglain na diyang kuto-kuto. Sana tuog. Mga ngarong orasan. Maglamay ng tuog ni mama. Sana ba oras? Yung bino. Maglamay na diyang tuog. Lagi naglayan ng ijang kuto-kuto. Nakat-nakat sa ijang tijan. Loy dyan basta tinglang na kaya naghanap sa matiun. Huwag na maglayan ni mong tijan ma?
Natong sa diya ako rin maminos tindahan. Gitugnaw ka? Ang jacket. Bundak na puguan oh. Medyo ka pabiyayin. Pagkasin mo. Sandahan tag. Asin. Nawa nag imong kabuhi ma. Ang sabi ko po sa itong kanda, ang bukay tayo ang pabuntag, ano ito gini. Hi guys, majong hapon. Hapon na, dyan na junjuning abot. Dagi snack. Mukha ko na yung ano. Ay, saka, dito merinda. Cintara na yun. Hindi na ka mo merinda? Hindi na ka mo merinda. Hindi na ko na dyan mo merinda. Nani Junjun karang kakugihan ka ajo. Na guys, isang danga kon. Saging ako na lingkod-lingkod kay nag-edit ko. Masarang yata ni mama rin siyang ipapalit ng kandila. Yeah, nagatid po siya sa isogo ni mama nga kuan kandila. Daragi mong kandila ma oh. Ah, kandila. Utsinta ko no. Naisaging na barbecue mo kan ka? Nadare? Oh, ginawa ko. Nalimuot. Hi guys, mga kantagkuan guys, saging. Ngad-ngad man kami, Chloe. Kaon ka? Nang kami karang kahumok. Kaon ka? Gana. Nawa, watukan ah. Naway, murang gisimhot. Gisimhot din ni Jauna sa gikaon. Wala nga. Simuton mauna. Isa ka nun. Samot siya tadanig, marag suman, hindi lang magkapab. Medyo ganay, kininginit na, nakapamasahiro na siya balik. Ganyan kay uwan man to. Hap di rin dyan biyahe karon. Mariyatag mama rin isa. Gamaw. Gusto nga madag ko kasi cellphone. Kuha na, balik na. Ikura nang gihatid. Dahil na namin danig cellphone. May mabuhat nga ron mga hapon. May ang oras sa kuhan. Tag-edit. Mag-edit ko mga launa. Mamanpog ko mga alas 3 kapin. Isayog taas. Mabutag alas 4. Dugay mag-edit guys. Sabi nagtaas. Huwag ka ng kuhan. Video. Huwag na ganyan ko nagbutang. Huwag ka ng kuhan. Background music. Huwag ka ng saringanda na. Kananay intro. Nga kananay picture. Kaya agang butang des ni Agi kay copyright man. Namin nakabutang nga audio.
copyright ko no. Mo nang wala na mo ko nagbutang guys. Dali ra ganina ko na ko nagbutang og kanang music. Magbutang pag music dugay mahuman. Lagi ning kuan guys mag-vlog ta. Di lalim makasweldo lagi pud pero di lalim. Wa man ni muhugta nang imuhang saging Chloe. Ko tangadyo ka jadi nimo hotdog kaon. Siguro nimong gisimuot. Pagani ko na mag-edit, misaliatra ko kay naman dyan ning abot. Magtiwas ako kan guys, edit guys. Balik mali ka da dyan. Kaya may problema da na. Mag-adyo na pud ka? Ha? Mag-adyo ka? Muwagol? Murag muwagol? Basig na yun naluag. For my love will see you through. Alay, gayog. Masig na pinakuanda na pa. Masig na pinalangkap.